What's up mga ka-idol? Magandang gabi. Narin ko yung mga ipakita din ako sa inyo kung mga bisita ng isa ka singing group. Uh, Nagkailan ako ni una si Pingping. Habang ni nag-istorya about sa kanta-kanta, isa din sila ka singing group. So di ko nga The Seekers Singers Ministry. Ministry. The Seekers Singers. Ang pangalan na mo niya ang page, The Seekers Singers Ministry. The Seekers Singer Ministry. So muna yung pangalan ko silang page mga ka-idol. Kung kay sa lugar na mo sa istorya, so wala pa ko dahil sila yung mga kinunap sila instrument. So sama sa gitara, may kay namang kay gitara mga kaidol nga napalit na katong kuan December nga dili ko kay nako gamit kay naman ko electric guitar pod nga permitin na ko ginagamit. So kaning gitara na po nga kuan ako ni regalo sila para na aron mapalambog mapadayon ang ilang grupo sa bulaton nga iya sa Dios. Abeya. Abeya niya. Okay. Basta-basta. So, Tinog lang. So, mga ka-idol, ako rin sila pasampulan mga ka-idol. Religious song. oh, So ang among pagkantahon karon mga ka-idol, religious song siya nga among compose, nga kauruhan din siya og ang panaw. Sa langit, ayan ako mabisog na bantay sa katulukan, kimaunay ba sa iyong pagpanaw, igsuon ko kang Kristo, panayon lang sa iyong pagpanaw, paghambilan sa dalat, aron makabot ka sa langit na imong padunggan. So ako to mga ka-idol ang sample sa mga original song na out nga magustuhan ninyo, then usahan siya ka umaagi yung matagaan tagkalasigon sa pagpangalaga diha sa Ginoo pinaagi sa mensahe sa mga lawito. So, tululan di ay may karon akong kauban nagbiyahe pamilikan sa Spacey, South Philippine Adventist College nga dito sa eskwela. Di bali lima gimitanan. Tapos ang among kauban ako sa ospital karon na-admit. Tapos ang isa namang kauban na di pud maayo ni lawas mga wala sila nagkauban. So, pasalamatan nila mo sa idol Ramel Mix Vlog no nga Romel. ay Idol Romil. Idol Romel Mix Vlog nga gigamit siya nga instrumento sa Ginoo nga nakaabot si Brother Frederick Pincus diri sila mao nga ang panalangin nga na iyang nadawatan iyang i-share sa amon. Every magbisita kami sa mga churches nga gina-invite kami talag sa pag-abot mo dito wala lang gitara so dili na mo makanta ang mga original song. Tapos praise the Lord yun, salamat yun kay Idol Romel Mix Vlog sa panalangin nga iyang gidalit sa mo. Ako hindi siya nga katabang sa mga kay sa lugay ng panahon sa duha ka tuig sa grupo o pag hindi siya ang unang nahilayon na makabaton ng ani nga klase sa kagamitan nga mo po magamit sa mga pag-awit sa mga taga-adlaw labi na sa mga pagbisita-bisita o mga lagyo o lugar. So salamat kayo Idol Romel Mix Vlog sa panalangin o gining nga gitara nga iyang gi-donate sa mga grupo o mo ko siya ang nagkasulti. Salamat kayo po do tentang padayon ng inyong grupo sa ministry sa mensahe sa awit. So,
So, ang atong masulti alang sa among donor, no? Sa nag-donate ining instrument, dako jud kaayo ning panalangin sa amo labi na gigamit pud siya sa Ginoo alang sa pag paambit ni ining instrumento alang sa among singing group tungod kay usa pud ni ka pamaagi aron nga makapadayon mi sa pag-compose og daghan nga mga kanta tungod kay ang gitara mo ang among ginagamit aron kami makakompose og daghan pa. So dako ang among pagpasalamat sa Ginoo ug labi na nagpasalamat pud mi sa kang Idol Ramil Mix Vlog tungod sa iyang mayo nga kasing-kasing nga iyang gidonate kini nga instrumento sa among grupo. Salamat gid. Thank you for watching, mga ka-idol. Ano, bitanan? Oh. Bye-bye. Bye-bye mga kaidol. Thank you so much. Thank you so much. Approve.